Maayong gabi sa tanan mga kaigsuunan. Ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga mga Katoliko o yung man usab sa atong mga kaigsuunan nga mga dili Katoliko, sa mga kaigsuunan nga mga Protestante, sa mga born again o sa tanan nga mga kaubanan nga naminaw karon, naglantaw na to karon sa FB. Maayong gabi kaninyong tanan, ilabi na sa mga OFW nga nagsubaybay usab nining ato ang live karon sa FB. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga kaigsuunan, ilabi na ni Brad Ramilo Sarupio nga maoy nag-provide ni ining maong kahimanan nato karon. Iya kining gipahulaman. Salamat kayo nimo bro Ramilo Sarupio sa imuhang pagka matinabangon. Ilabi na sa ato ang mga higala nato nga mga SDA, mga born again o labaw sa tanan sa mga kaigsuunan nato nga mga Katoliko. Kini ining ubos nga alagad Brad Daniel raw makig-uban kaninyo sulod sa pipila ka minuto og mayong gabi day pod ni Brad Arnold Ramuso og ingon man usab sa iyang kaatbang niadtong Domingo sa debate nila ni Brad Jeffrey Rinyan. Daghan kayong salamat sa inyong mainiton nga pag tuki sa kamatuoran. Kining ato ang programa ato ning giuluhan og pagsangyaw sa kamatuoran kay kinahanglan gayud nga ato ang pangitaon ang kamatuoran kay ang kamatuoran mao man kini maghatag kanato og kagawasan niya. Sa Ebanghelyo ni San Juan, miingon si San Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga miingon si Ginoong Hesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili muagi kanako. Una nga kamatuoran mga kaigsuunan atong pangitaon mao ang usalang ka iglesia o simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus. Matod pa sa Ebanghelyo ni San Mateo, nagpahimangno si Ginoong Hesus nga magbantay kita kay daghang mga tawo nga muanhi
nga magdaladala sa iyang ngalan ug daghan unya ang malimbungan. Una nga kinahanglan gayud nga ato gayud nga tun-an, ato gayong susihon kung kining undok nga atong gipasakupan mao ba gyud kini ang iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus. Kay basin unya og mabiktima lang kita nining mga tawo nga magdaladala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kay matud ni Ginoong Hesus, daghan unya ang malimbungan. Wala nga dili naman lisod karon ang pag susi kay high-tech naman ta karon. Nya ato gyud nga susihon, ato gyud nga tukion. Ilabi na sa 44 kapin kalibo ka mga pundok nga rehistrado sa Securities and Exchange Commission nga kini silang tanan nag-angkon o nag-claim nga sila maoy tinuod nga nagsangyaw sa kamatuoran. Muna nga ato gayod nga susihon kung tinuod ba nga kamatuoran o tibuok ba yun nga kamatuoran ang ilang gisangyaw. Ang atong hisgutan karon may kalambigitan sa iglesia kay kinahanglan gayod nga ato gayod nga susihon kung kining iglesia nga atong gipasakupan mao ba gayud kini ang tinukod ni Ginoong Hesus. Kay sama ra gud na nga musakay ta og barko. Sa dili pa ta mosakay og barko ato yung klarohon nga kining barko nga ato ang pagasakyan maka dangat bagyod ni kanato ngadto sa atong destinasyon. Nga bisan pag kusok-kusohon sa mga balod diha sa kadagatan muhatod gad kinato sa ato ang destinasyon kay basin unya og makasakay ta og barko nga bisan og gamay lang gani nga balod dayon lang og kalunod muna nga kinahanglan nga magmaigmat gayud kita, dapat magsusi gayud kita. Walay lain nga simbahan nga gitukod si Ginoong Hesus. Dili gina nato ikalalis bisan pagdaghan nga nag-angkon nga sila maoy tinuod. Ang pag-angkon sayon apan ang pagpamatuod maoy labing lisod. Ay matod para ba nila kaming mga Katoliko, kitang mga Katoliko, puro lang yun kuno ta angkon-angkon. Ang tinuod di ay walay problema sa Katoliko nga moangkon nga kami mao tinuod. Kay ngano man makapamatuod man mi, makahatag man mi og mga lig-on nga mga ebidensya. Unya kining atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko moangkon nga sila maoy tinuod apan dili di ay makahatag og lig-on nga mga pruweba, lig-on nga mga ebidensya, kundili puro lang kaugalingon nga opinyon maoy ilahang gisaligan. Sama sa dagan sa debate ni atong Domingo tali ni Brad Arnold Ramoso ug ni Brad Jeffrey Rinian. Ato din nga i-congratulate si Brad Arnold Ramoso nga nagpadayon sa paglaban, pakigbisog sa mga pundok nga nag-atake sa simbahang Katoliko ug sa tanan nga mga depensor sa Katoliko. Daghan kayong salamat sa inyong makanunayon ug mainiton nga pagdepensa sa ato ang pagtuo. Sumala diha sa balaang kasulatan diha sa San Mateo 16:18 ato man gyud nga masabot nga usa lang gyud ka simbahan ang gitukod ni Ginoong Hesus. Kay mingon man si Ginoong Hesus, ikaw Pedro, ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Usa ra gyud ka simbahan ang gitukod ni Ginoong Hesus. Ug walay lain mao ang iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Wala man mo ingon diha sa Ebanghelyo ni San Mateo 16:18. Pagatukuron ko ang akong mga iglesia.
Kay kung miingon nga mga iglesia, masabot gayud nato ug maklaro nga daghan. Pero kay ang giingon ni Ginoong Hesus, pagatukuron ko ang akong iglesia. Meaning, usa lang yun ka iglesia o simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus. Ato nang nakita nga usa lang yun di ay ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Nganong gitawag man kini og Katolika. Ang pulong Katolika gikan kini sa Griego nga pinulungan nga nagkahulugan kini og makaylapon o malukpanon. Kung atong basahon diha sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 4 bersikulo 14. Atong mabasa diha sa maong teksto mga kaigsuunan. San Lucas kapitulo 4 bersikulo 14. Atong basahon mga kaigsuunan. Unya mipauli si Hesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tanang kasikbit nga mga dapit ang balita mahitungod kaniya. Klaro kaayo mga kaigsuunan nga makaylapon ang iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus. Busa Katolika. Kay ang pulong Katolika gikan man kini sa Griego nga nagkahulugan og makaylapon o gihubad kini sa Latin og universam o Katoliko nga gikan usab sa Griego nga nagkahulugan kini og Griego nga katahulos nga nagkahulugan og pagtuo nga nasangyaw sa tibuok kalibutan. Unsa may pagtuo karon nga nasangyaw sa tibuok kalibutan? Walay lain, Katoliko. Amingon ra ba po ning ato ang mga kaigsuunan nga mga dili Katoliko sama sa SDA, sama sa Iglesia ni Felix Manalo, mga born again nga dili man lang kay kamuray Katoliko brad. Kami pud Katoliko man pud mi, labi na gyud sa mga Sabadista. Kay Katoliko pud kuno sila, kay minglukop pud kuno sila sa tibuok kalibutan. Apan subo natong palandungon nga ang pulong Katoliko o termino nga Katoliko, Katolika, dili kana ika-aplikar sa mga sikta o mga pundok nga tinukod lang og ordinaryong tawo. Ngayon naman, matod pa diha sa Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106, term Catholic is generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Unsa di ay mga kaigsuunan, ang termino nga Katolika o Catholic applicable lang kana sa sikta o sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus. Dili na pwede gamiton sa mga pundok, mga sikta nga tinukod lang og ordinaryong tawo. Bisan pag mulukop sila sa tibuok kalibutan. Sama gud pananglitan mga kaigsuunan, ang kahayag ug ang tangitngit. Ang kahayag mulukop sa tibuok kalibutan. Ang tangitngit usab mulukop usab sa tibuok kalibutan. Apan lahi ang kahayag, lahi usab ang tangitngit. Pero managsama siya nga minglukop sa tibuok kalibutan. Sa samang pagkaagi mga kaigsuunan, bisan pag kining SDA minglukop kini sa tibuok kalibutan. Apan dili man ni tinukod ni Ginoong Hesus. Tinukod man lang ni Ellen Goldwhite, ang iglesia ni Felix Manalo. Bisan pag minglukop sila sa tibuok kalibutan, dili pwede tawagon nga Katolik. Ay nga naman, pinukod naman ni Felix Manalo. Ang yawa po mga kaigsuunan, ang ayan po natong hinumduman nga minglukop usab kini sa tibuok kalibutan. Apan ang yawa, tinukod ba ni Kristo? Dili.
Kung atong huna-hunaon, managsama lang di ay kining mga pundok, mga sikta nga nag-claim nga sila tinuod kay minglukop usab sila sa tibuok kalibutan. Ang yawa, minglukop man pud sa tibuok kalibutan, dili tinukod ni Kristo. Ang mga sikta nga tinukod og ordinaryong tao, minglukop pud kuno sila sa tibuok kalibutan, unya dili tinukod ni Kristo. Sa logic, kauban di mo sa yawa kay managsama man mo nga minglukop sa tibuok kalibutan apan dili man kamo mao ang tinukod ni Ginoong Hesus. Busa dili na ninyo pwede gamiton nga termino nga kamo Katolik o Katoliko kay bisan pag milukop mo sa tibuok kalibutan unya dili man kamo tinukod ni Ginoong Hesus. Dili na applicable kaninyo. Nganong gitawag man kini og apostolika? Gitawag kini og apostolika mga kaigsuonan kay natukod man kini sa panahon sa mga apostolis. Kung atong basahon ang sulat ni San Pablo sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20, gitukod kamo sa sukaranan sa mga propeta ug sa mga apostolis. Mao nang gitawag og apostolika. Gitawag usab kini og Romana. Nya moingon ra ba ning ato ang mga kaigsuonan nga mga SDA nga lahi brad ang Katolik ug ang Roman Catholic. Anong lahi man nga kung atong subayon ang Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, usaraman gyud kasimbahan ang gitukod ni Ginoong Hesus. Kanang SDA tinukod man ni Ellen Goldwhite. Kanang iglesia ni Felix Manalo tinukod man ni Manalo. Busa masabot nato nga dili gayud kamo mao ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong gitawag man kini og Romana? Tungod kay ang sentro sa maong tinuuhan tuwa man didto sa Roma. Gani kung atong basahon mga kaigsuonan diha sa footnote sa Daniel 2:44 sa duway version, mabasa man nato diha mga kaigsuonan nga the kingdom of Christ is the Catholic Church which cannot be destroyed. Klaro kayo mga kaigsuonan nga walay lain nga simbahan nga gitukod si Ginoong Hesus kundili mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nganong gitawag og Romana? Tungod kay tua didto sa Roma ang sentro sa mao nga tinuuhan. Ang pangutana, kinsa ang katawhan nga gipili o gihigugma sa Dios? Atong basahon ang sulat ni San Pablo, Roma kapitulo 1, bersikulo 6 ngadto sa 8. Atong basahon ang maong teksto mga kaigsuonan. Kung kinsa gayud ang katawhan nga gitawag o gihigugma sa Dios. Niya ang atong mabasa mga kaigsuonan. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Klaro kay mga kaigsuonan nga ang Roma di ay mao ang katawhan nga gitawag o gimahal sa Dios.
Dili di ay ang Iglesia ni Kristo. Kay ang Iglesia ni Kristo asa manigikan ning Iglesia ni Kristo. Gikan manig Pilipinas. Ang SDA asa gikan ang SDA. Gikan man ni sa Amerika. Ang MCGI asa gikan. Ang MCGI nga lokal gikan sa Apalit, Pampanga. Giparehistro sa Church of God International. Amo na siyang natawag og MCGI kay members of the Church of God International. Ang dating daan nga tinukod ni Anhing Eliseo Soriano dito sa Apalit, Pampanga. Naapoy international aning Church of Christ nga tinukod usab ni Alexander Campbell nga dito nagagikan sa Amerika. Kung atong huna-hunaon mga kaigsuunan, wala biyay apostolis nga naabot dito sa Amerika. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Ginoong Hesus didto sa Jerusalem. Unya didto sa Jerusalem, wala man mudawat ang mga tawo didto sa Jerusalem. Gani gilotos pa man ni didto sa maong lugar. Kung atong basahon diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 nga ang panalangin sa paghari sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga. Nganong gikuha man didto sa maong dapit mga kaigsuunan? Kaya ang mga tawo didto wala man mudawat, gilotos man hinuon. Ang pangutana, asa maning dapita gihatag? Kung atong basahon ang buhat sa mga apostoles kapitulo 23 bersikulo 11, miingon si Ginoong Hesus, ayaw kahadlok Pablo, ingon nga nagasaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Asa dapit gihatag mga kaigsuunan? Didto sa Roma. Pag-abot didto sa Roma 1:8, kay ang inyong pagtuo nasangyaw sa tibuok kalibutan. Busa Katoliko gikan sa Griego nga katahulos nga nagpasabot kini og pagtuo nga nasangyaw sa tibuok kalibutan. Ang pangutana mga kaigsuunan, unsa may tinuuhan karon sa Roma nga nasangyaw sa tibuok kalibutan? Iglesia ni Kristo nga gitukod ba ni Felix Manalo? Seventh-day Adventist ba nga gitukod ni Ellen Goldwhite? MCGI ba nga gitukod ni Eliseo Soriano? Dili, walay lain. Iglesia Katolika Apostolika Romana. Gikan sa Roma mga kaigsuunan, gidala ni San Pablo padulong sa Espanya. Asa mabasa mga kaigsuunan nga si San Pablo miadto og Espanya. Mabasa mga kaigsuunan diha sa Roma kapitulo 15 bersikulo 24 kama 28. Mabasa nato diha nga si San Pablo nagplano gayud nga moadto sa Espanya. Pag-abot didto sa Espanya, gidala dinhi sa Pilipinas unsang tuiga? Marso 16, 1521. Nianang mga tuiga, mga kaigsuunan, wala pa'y protestante nga pundok sa Pilipinas. Wala pa natawo si Ellen Goldwhite nianang panahona. Wala pa matawo si Felix Manalo nianang panahona. Wala pa matawo si Anhing Eliseo Soriano nianang panahona. Katoliko ng daan ang Pilipinas. Gikan sa Roma, gidala ni San Pablo sa Espanya. Gikan sa Espanya, gidala dinhi sa Pilipinas. Pinaagi ni Padre Pedro Valderrama. Kinsay gihimo nga instrumento sa Ginoo nga aron ang Kristyanismo maabot dinhi sa Pilipinas? Walay lain
si Magellan. Kay kung dili pa tungod ni Magellan, walay kasakyan si Padre Pedro Valderrama paingon din his Pilipinas. Busa gihimo nga instrumento sa Ginoo nga aron nga ang Kristyanismo mudangat din his Pilipinas. Iyahang gi gamit si Ferdinand Magellan. Kay ang barko nga gisakyan ni Padre Pedro Valderrama mao man ang barko nga gisakyan ni Ferdinand Magellan. Busa dako kaayo og kahimanan, dako kay kahimanan si Ferdinand Magellan nga gihimong instrumento sa Ginoo aron nga ang Kristyanismo mudangat dinhi sa Pilipinas. Mao na nga ang Pilipinas nahimo nga Katoliko, nahimo nga Kristiyanos nga Katoliko, dili Iglesia ni Cristo. Kay sa tuig 1521 wala pa matawo si Felix Manalo, labaw ng dili Seventh-day Adventist. Kaya naman wala pa man matawo si Ellen Goldwhite ni anang panahon na. Unya ang SDA asa gikan sa USA. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gikan sa Jerusalem. Kay matud pa sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 24 versikulo 47, nagsugod man ang mensahe sa pagpasaylo og sala gikan man kini sa Jerusalem. Busa dili gayud tinuod nga sila maoy tinuod nga iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus. Busa mga kaigsuunan ato namang nasayran nga ang iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus walay lain mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mapamatud-an pinaagi sa Biblia o pinaagi sa mga referensya. Kay walay lain nga simbahan karon nga mapamatud-an pinaagi sa mga referensya og Biblia. Kini ato ang mga pinangga nga mga kaigsuunan sa laing pundok. Nagpamatuod man kini sila pinaagi lang sa ilang kaugalingong opinion. Ang history himuon nilang history. Ang reference himuon nilang difference. Gani niadtong Domingo mao man ang pagsaulog sa simbahan o birthday sa simbahan ika 1988 ka katuigan alang sa Katoliko sa tibuok kalibutan. Unya kung ato nang subayon mga kaigsuunan diha sa The New Book of Knowledge Encyclopedia Volume 16 page 287, Roman Catholic Church. The history of the Catholic Church is begun in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. There were 120 persons gathered there. Yeah. Kining 120 persons nga nagtigo mga kaigsuunan, asa man ni mabasa diha sa balaang kasulatan. Mabasa na nato mga kaigsuunan diha sa Buhat kapitulo 1 versikulo 12 ngadto sa 15. Atong basahon mga kaigsuunan. Kung kining referensya og ang Biblia nagkasumpaki ba o nagkatukma. Kung ang atong mga kaigsuunan nga mga protestante, sila mo ingon gayod nga nagkasumpaki. Pero kung ato yung subayon mga kaigsuunan, nagkatukma gayod kini mga kaigsuunan. Unsay giingon sa The New Book of Knowledge Encyclopedia, Roman Catholic Church, the history of the Catholic Church is begun in an upper room in Jerusalem. Atong basahon ang Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 1, versikulo 12, ngadto sa 15.
Unya ang mga apostoles namalik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo nga may gilayon nga 1 kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila ni Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota, ug si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom kanunay aron magampo. Uban usab kanila ang mga babayi ug si Maria nga inahan ni Hesus ug ang iyang mga igsuon nga lalaki. Unya usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga 120 ka mga magtotoo. Mitindog si Pedro. Klaro kay mga kaigsuunan nga ang mga apostoles mao kini ang gipasabot sa The New Book of Knowledge Encyclopedia Volume 16 page 287 nga nagtigom didto sa itaas sa lawak sa Jerusalem. Walay lain nga makatudlo niini mga kaigsuunan, makasubay kung dili maulang ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kining gitawag sa atong mga kaigsuunan nga mga Protestante ug RCC, Roman Catholic Church. Muingon sila nga lahi ang RCC o Roman Catholic Church ug lahi ang Catholic Church. Muuyon sila mga kaigsuunan nga ang iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus Catholic Church, apan dili kuno Roman Catholic Church, kundi Roman Catholic Church. Sayop dining nasulat diha sa balaang kasulatan diha sa Buhat sa mga Apostoles kapitulo 23 bersikulo 11 nga kung atong subayon diha sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, gitukod kini kang San Pedro, ug diha sa Buhat 23:11 gipasaksihan kini ni San Pablo. Miingon ang Dios ngadto kang San Pablo, ato lang ning balikon mga kaigsuunan. Ingon nga nagasaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Nga pag-abot didto sa Roma, Roma 1:6 ngadto sa 8, ang Roma mao ang katawhan nga gipili o gihigugma sa Dios. Busa Catholic Church o Roman Catholic Church. Dili di tinuod ang ilahang giingon nga dili Roman Catholic Church, pero ang opisyal gayud nga timaan sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana o One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Klaro kayo mga kaigsuunan nga ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus walay lain mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dinhi lang kita kutob hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan.